to all Christians in the place of my birth, ingon man sa tanang katawhan, to all the people who live and sojourn in the home of my people, mayong adlaw kanatong tanan. Padayon kita ni ini atong programa nga giuluhan og lanog sa kamingawan, sa English pa, Echoes from the Wilderness. Ang lanog sa kamingawan nagatinguha sa palanog sa mga pulong, pagtuki sa mga pulong, pagsabot sa mga pulong ni Kristo nga mo'y mag-ugna og kahimtang, kagamhanan na magtuman sa kabubuto sa Diyos dinhi sa yuta mayong sanan. Mo kana ang katuyuan sa atong programa. Ang atong gitinguha mao man ang kagamhanan sa Diyos dinhi sa yuta. Maingon ang baruganan sa lanog sa kamingawan ang maong programa sa political program. Politik. We want to create a body of politik. And ang pong politik that is being shrewd and prudent in practical matters, a body of politics. We want to establish a body of politics which is political. Yeah. Okay. Nasabot o nakita sa lanog na sa alagad sa lanog sa kamingawan na ang kasagaran ang tanan gyud ng mga ibanghilista angkon nga nagsabwag sa pulong sa Dios. Ang ilang tinguha moron ang pagpatuo sa ilang tinuhuan. Pagpatuo apan ang pagmugna o kahimtang kagamhanan dinhi sa yuta nga magtuman sa kabubuton sa Dios dinhi sa yuta mayong sa langit. Pakyas ang tanan. Wa nila tagai og pagtagad ang mga kagamhanan nga gitawag ni Kristo og tawag ni Kristo di adto unang Domingo, Mayo, Hunyo karon 24 Hunyo City dito, Hunyo City. Itawag ni Kristo kagamhanan naging giharian ni Satanas. Motong ipangutana niya. Motong sa Ebanghelyo na ipangutana, how can Satan drive out Satan? How can Satan drive out Satan? Kagamhanan naging harian ni Satanas. Karon ang Ebanghelyo, karon Domingo, pinumbok. Domingo. At sa ulo kita sa the solemnity of kaparian, the solemnity of the birth of John the Baptist. The solemnity of John the Baptist. O kanang sa ulog nato itong Domingo. Niya ang Ebanghelyo, kabahin sa pagkatao, John the Baptist. Kaya nung ko nito high school po. Sa kumag-eskwela sa partial school, ang mong direktor, ang Paris Priest, ang lungsod. Doon na may religion. May religion. May Kalunes, assignment ito sa mga maestra, batang sa mga maestra, talaga. Assignment ito na mga ipabasa lagi. Simbahon mo niya. Ipabasa diya sa among klase ni Kalunes ang Ebanghelyo. Doon sa among nabati. Moro sa itong iya. Pagbasa. Pero pagtuki. Pagsabot. Paghubad. Sa kamanduan. Sa pagtulunan.
sa bag-ong kasabutan niya ng ibanghilyo, gihatag niya ng ibanghilyo, zero sa tumistrahan. Igo lang basa, niya may pagkabasa, 100% cash record. 100. Naman pagkabasa. Kay simba mo estudyante, naminaw naman yun, ang unang pagbasa, kinutlo sa Isaya, at suwat na yun. Kaya tagaan sa Biblia, matanaw sa Biblia, bukupya ko, kasawa na mga klase. Pero ang pagtuki, ang pagsabot, ang paghubad, kung sa man ang pagtulunan, kung sa man ang kamanduan, kung sa man ang gitawag og bag-o kasabutan, the new covenant. Giibanghilyo nga ng pagbasa. Zero sa to. Ambot, yatong Domingo na, simbang, naminaw mo pare sa itong kardinal. Isaon lang paghubad ang solemnity of the birth of John the Baptist. Basan po sila dito. Kinutlo ko sa Isaiah. John 24, first reading, kinutlo sa Isaiah, chapter 49, verses 1 to 6. Basa nila dito. Second reading. Basan po sila. Ang high school. Acts chapter 13, verses 22 to 26. Proclamation of the Gospel. Luke chapter 1, 57 to 66 to 80, verse 80. Ang problema, ako wagi ko kasabot kung sa to'y ubas pare, gusto kardinal, kasabot. Naabot ko yung nasabtan ito, pero wala bili. Ambot lang ka, ang mga katawan, ang nanimba, mga katolikong nanimba, kahapon sa kailan nasabtan sa Ibanghilyo nga. Hindi na ko, wagit. Wagit, nahog lang. Pasugod pikas dunggan, pelapos pikas dunggan. Sabi ko, Ibanghilyo ito. Pero, ni atong akong panahon sa akong pag-high school, sa akong high school days, ipasabot sa akong batanon nga maestra sa religion. Ang hinungdanon sa misa, ang liturgy of the word, ang Ibanghilyo. Moto siya nga assign dito, unsa man ang Ibanghilyo. Muna hinungdanon, pagsimba na ito, ang unsa man ang Ibanghilyo. Pero pangutana karon, huwag sabay kamatuoran nga gisangyaw ni atong Ibanghilyo. Domingo, solemnity of the birth of John the Baptist. Kung saan mo ka na ang tukion. Kung ako pare ng paminaw, hisgot ko na siya, iya hisgutan nga, nisayaw ko ng bata, nisayaw ko si San Juan, dito sa tiyan sa iyang inahan, yang gibistahan siya sa inahan sa Diyos, yang gibistahan si Elizabeth Mother Mary, sayaw ko ng bata. Yan ito, naabot siya itong abortion. Ay, padre, sayaw ko ng bata. Ito, naabot siya itong abortion. Naghanap ko na yun. Di sa masabton. Unsa may kahulugan, unsa may inyong pagtulungan, unsa may yung naputlo. Sa mga Ibanghilyo,
Ang sa may kamanduan. Ang sa may kamanduan. Nagto sa tao. Kardinal. Yung sige ingon nga, God is compassionate. God is merciful. Kaya daan takibaw. Daan takibaw. Gani, sa panahon sa ni Zacarias o ni Elizabeth, daan na napugas. Daan silang gatuo. Saka manggiluyon sa Ginoo, mga magani nagsimba sila dito. Daan na sila nagsimba niya si Zacarias. Itagag tahas. Na maoy ato sa altar mo. Ato kitin basahon. Look. Ang Ebanghelyo gikutlo sa Lucas 1:57. Lucas 1. Lucas 1. Lucas 1. When the time arrived for Elizabeth to have her child, when the time arrived for Elizabeth to have her child, she gave birth to a son. Her neighbors and relatives heard that the Lord had shown His great mercy toward her, and they rejoiced with her. Tinatamis na kudluan na God is merciful. Sa unang panahon, ang mga tao, panahon pag ganito nila huwag pag matao ni Kristo ni Adto, daan ang tao nga, tisok sa iyang kasing-kasing, tisok sa ilang muna sa ilang konsensya nga naaki Ginoo. Naaki Ginoo. And her neighbors and relatives heard that the Lord had shown His great mercy toward her, and they rejoiced with her. When they came on the 8th day to circumcise the child, they were going to call him Zechariah after his father. But his mother said in reply, "No, he will be called John." But they answered her, "There is no one among your relatives who has this name." So they made signs asking his father that he wished him to be called, or what he wished him to be called. He asked for a tablet and wrote, "John is his name." And all were amazed. Immediately his mouth was opened, his tongue freed, and he spoke, blessing God. Then fear came upon all their neighbor, and all these matters were discussed throughout the whole country of Judea. All who heard these things took them to heart, saying, "What then will this child be? For surely the hand of the Lord was with him." The child grew and became strong in spirit, and he was in the desert until the day of his manifestation to Israel. O kanaan kaspe, namatod pa ang kahulugan, pas pare, kahulugan kuno sa John. God is merciful. What may focus na yun? What then will this child be? For surely the hand of the Lord was with him. The child grew and became strong in spirit, and he was in the desert until the day of his manifestation to Israel. Ang bata, si John, adunay misyon. Tagag misyon. Ang katawan
sa ilang panahon nagtuo Ginoo apan di man mao ang ilang pagsubay kabubot ko sa Dios. Mo nga si John gitagaan og misyon mao na ila mong giputol so diri pag sa announcement of the birth of Jesus. Ana pagkara si John na si John ingon pagay si John nga I am not worthy to unloose na ay moabot nalabaw pa kanako na magdala sa pulong ug dili ko angay gali nga mubuhubad sa iyang sandalyas. Diba? Si John itagaan og misyon nga matod pa dia unsa may misyon ni John? Unsa may misyon ni John? Ang misyon ni San Juan Bautista mao kuno ang pagtulid sa dalan sa Misaya. Pagtabon sa mga lubak-lubak. Literal po ta diha nga unsa man mga lubak-lubak. Nadaydagan nga libaong dito sa dalan Kristo. Unsa man kana mga lubak-lubak. Ang katawhan sa Israel nagaampo sa Ginoo, nagatuo og Ginoo. Apan daghang lubak-lubak, daghang baluktot sa ilang pagtuo, daghang buhat nga sukwahi sa kabubuton, sukwahi sa kabubuton sa Dios dito sa langit. Apan si John wa moangkon nga siya ang magdala sa pulong. Siya magdala. Siya ang magtulid sa magtulid sa dalan sa Misaya nga may magdala sa pulong. Daghang lubak-lubak ang kagamhanan sa Israel ug ang katawhan sa Israel. Ato unahon ang kagamhanan. Ang kagamhanan sa Israel giharian sa mga giharian ni Satanas. Wa hari sa Espiritu Santo, wa hari sa Dios. Wa gamhi sa Dios. Unya ang katawhan sa Israel, katuo si ampo sa manako karon simba. Nagsimba apan nagapos ni Satanas. Mao nga si John the Baptist gipadala ang katong mga lubak-lubak, ang katong mga buhat sa harian sa mga hari sa mga pangulo sa Israel nga itong lubak-lubak nyo katong mga buhat nga supak sa kabubuton sa Diyos. Mo kato ang mga lubak-lubak na gustong tuliro ni John nga may misyon ni John ang pagtulid. Pero wa siya maangkon nga siya ang magdala sa pulong. Namoy magmugna o kagamhanan din sa yuta. Magtuman sa kabubuton sa Diyos ni sa yuta mayon sa langit. Wa siya maangkon yan. Nasa siya ang iyang misyon mo ang pagtulid, pagpatag sa mga lubak-lubak. Ang sa mga lubak-lubak. Ang katong buhat sa ilang mga buhat sa ilang katilingban. Buhat sa katilingban. Mas lang mo ampo, pero daghang naging lubak-lubak. Daghang mga kahiwian. Mutong niingon nga, John was sent to prepare the way of the Messiah. Itang tanan, karon ang hitabo ka na to, nagpuyo na nga buhi kita niini kagamhanan nga daghang lubak-lubak. Kagamhanan nga giharian ni Satanas. Unya, dili man ta Ginoo. Sama ra kita ni John the Baptist ug moangkon kita. Sama kita ni John the Baptist. Atong misyon ang abono, pagtapak ng mga lubak-lubak. Itagaan na matagpulong, anong dili man, itagaan na matagkamanduan. Nakadawat na mata sa bagong kubinan.
bagong kasabutan. Di ba dakong lubak-lubak sa atong katilingban? 16 millions mupatay og tao, nihukom mupatay tao. Libotos kagamhanan mupatay tao. Sa kadakong lubak-lubak na kadai. Kita, dili kita Diyos. Usara Diyos. Usara ang manunuo si Kristo ra. So, sama na kita ni John the Baptist. Mo ka na anak ka. Yan kay Wano. Nung mataan na ta, unsa may namatyan sa John the Baptist, wala na kakibaw. Ito pa. Tungkol sa kay si John the Baptist, mo batikos, mo denounce yun. Mo kundina, mo saway, mo himaraot. Sa daotang buhat, mga lubak-lubak sa kagamhanan. Lapin na kong lubak-lubak sa kagamhanan, yato katong ang hari ng ilog ug asawa. Uganda kong lubak-lubak sa ilang kagamhanan nga mupatay lang tao, malalim na pagka tao ni Kristo, innocence din ang kabataan. Usa kada kong lubak-lubak sa kagamhanan kanang ang mga the rulers are doing, the leaders are doing, the president is doing, the senators are doing, the mayors are doing a Gentile ruler. Sa kada kung lubak-lubak sa ato kagamhanan. Kaya ang ato mga pangulo are doing the Gentile rulers. Naghari-hari. Sa kada kung lubak-lubak. Ikaw, Patrick, di mo ka Ginoo. May nalang mudawat ka sa gibuhaton ni John the Baptist. Maghatlok na ka. Kada kung lubak-lubak. Our leaders, mayors, senators are doing Gentile rulers. Sort of Gentile rulers. Tingnan mo, away magutosip. James o si John, kinsa ko na maghawat nila sa harian. Kristo may tuan mo. Himo kagamhanan, tinisinta. Niingon si Kristo nga, totoo magod mo nga ang pagpangulo sayo. Kaya gatuuan mo nga ang mga pangulo sa mga tao nga nagtuo sa akong pagtulunan sama sa ang mga pangulo ha sa mga tao nagtumog sa akong pagtulunan sama sa mga Gentile rulers. Unsa may gibuhat sa mga Gentile rulers? The rulers of the Gentiles lord it over them, and the great ones make their authority over them felt. The rulers of the Gentiles lord it over them, and the great ones make their authority over them felt. But it shall not be so among you. Lisod ang ngulo. Sa iyon rama kay mayor kay panggoyoron ang lisod may buhata mayor sulbara ang counterflow ayaw ang paghari-ari ayaw ang sayon nga igo lang kapamira ng mga motorcycles kabataan. You are doing Gentile rulers. You are not serving anyone, but it shall not be so among you. Rather, whoever wishes to be great among you shall be your servant. Kinari-hari ulan na yun. Gusto magsayon, gusto magkimog, susama sa Gentile rulers. Isang kamayor. Naglinuog, Gentile rulers, linuog. Naglinuog ka man. Nga karon, sa gihimo sa atong mga senador, gusto lagdag ng kwarta. Ano? Pagpatong anong buhis katauhan sa buhis anak sa mga basic commodity, mga palalitos katauhan.
himuon nimo ekonomiya. Mga dagkong business nga, ma-invest diri, ang buhis, aron uminto ang pangwartas ng nasod. Ayaw ng mga tao, supak ka sa pulong. You're doing juntal ruler. Unang mga lubak-lubak na gustong tapakan ni Johnny Baptist. Mga lubak-lubak sa itong katilingpan, sa itong kagamhanan. Nanong imo mang naniingo mas Kristo, ang panilngi, sa itong hibaw, itong sa pamatasan ng maayo. Itong, lagi, dagang lubak-lubak. So si Johnny Baptist, ino siya, di lang ito masuti sa pulong kay ang gadalas pulong mo mas Kristo. Higayo sa Kristo, pag hatag o pagtulunan kabahin sa pamuhis, ino siya nga, ang katong may kwarta, ayaw, kubrahe. Ang katong doon ay kwarta. Karon sa manhita po. Oy, mga gentle rulers, hari-hari, lang subay sa pulong. Nga, ang kaparian, ang katong mga ibanghilista. Kami, tarong na yung trabaho nga mapilapan, maabunuhan, matulit ang kanang mga lubak-lubak sa itong katinglipan. Ang ato kagamhanan, iharian sa tanas. Ito kong ebanghelyo ni ato sa di sa tukis paring how can Satan drive out Satan? How can Satan drive out Satan? Ang saon man kuno ni Satanas. Puro man Satanas ang nagdalas kagamhanan niya sa aman. Iyon nga. Putbolon kay kurap niya. Kung sagla usab kay paring hapon how can Satan drive out Satan? Sa mga pulis kapatay, yung ingo din yung discuss, yasahin ni flying. How can Satan drive out Satan? Ang iyong giharian, ang iyong kagamhanan, giharian mo Satanas. Huwag ka mo katawhan, nagapos. Nagapos ka mo sa maong giharian. Tungkol sa pag-uyon ninyo, 16 millions ka mo ni uyon na pamaagi ng Satanas. Yan karoon. Ang gadala sa pulong. Managisa-likway na. Nagkatawagan mo nakibaw sa kagawasan. What is freedom? What does freedom mean to you? Ang gadala sa pulong. Dili sa Juan. Ang gadala sa pulong nag-ingon na ang inyong kagawasan naasod sa sipol. Kung sa mga sipol, sod sa pulong. You should make decisions, actions within the fold, within the seafold, within the bounds of the word of Jesus Christ, within the bounds of the words, in the words kay matupan ni John, He is the word that was made flesh. So within the words of, within the bounds of the words, muna nga gikinhangan ka na ito karon. Kinhangan ka na ito. Ang kanang rule of law, kanang balaod nga, pinasikat, may sukaranan sa pulong sa Diyos. Pag ako nakita ng kapahigayon ng rule of law, makatukan Chief Justice, I love you to the PTG man. Nangaliya, ng pre-rally unta ang katawhan, aron pag-imo Pangulo nga makapatuman og rule of law pinasikat sa pulo. Kini inyong ilagad, mangaliya nga unta kitang tanan, mahimong kaimanan, instrumento, aron ang pulong magpapungahon. Pag-iyot niya po ka ito, divide and differences. Magpabungahon, pinaagi sa pagsulti sa pulong. Akong namilit sa pag-ingon, ang katilingpan nga nasayod sa kamatuoran, makaangkon sa kagawasan o kalawasan. Apat ang katilingban nga nagsunod, nagtamo sa malinggungon na tigamhanan, may kawan sa kalinaw, kagayan. Goodbye for now. God bless. Thank you for joining me.